Jati na kadud hinaraga jud bantugan day guys gahapon nagdali-dalig. Padagas motor na day kasabot kagwang kagwanga ka. Aja ka mapikhan ro na tong chichi diha kay tinab ni. Dini binuang. So what's up guys? Good morning guys, matong buntang natang tanan guys. So for today's vlog, yan wala please ata kami na motor. So karon guys, for today's vlog, dari gazig ko guys nag-intro daris ladyo nga di madenggan ni Papa Gabriel. Kaya na ako'y prank ni Ja. So guys, i-prank na ta karon si Papa Gabriel nga nainitik sa isang cellphone. Nag I love you pintahay. Pastilan Ginoo ko. Kagat ba kanina prank na guys. Masig mangulitag na po isang ilong. So guys, ato isang i-prank si Papa Gabriel karon. So guys, mo ni ang outfit karon guys. Oop. Ayan. So nahuman naman kog digamo. So, at least ning kuan ko karize guys, ning passion show ko karize dari karsada. Ari ko ning passion show dana nas ka sagbutan. So mazo mandari guys kay dapit kay maritis. So ato guys. So karon ning abot na ta sa bahay guys. Atong i-prank si Papa Gabriel sa kay isang reaction. Sa kay isang porma nga isang cellphone na kuno ay ahang pasmangi ahang binuangan nga naay nag text og I love you. Daghapon kaning lakaw man sa kay nagsundong ko guys lang igna na pasmangin lang nata guys og pasmangin lang kag lakaw na day kay katagbo. Sa kay porma ni sa guys. Oh Ginoo ko Lord, pasayloa pasasaway na paskuy ni. So yan guys ang ating prank today. Text prank gikan sa isang uyab. So guys, kita ra mo ganda guys kung sa reaction ni Papa Gabriel. So guys, danang kos bahay guys. Tanang sugdan. Sa tanang sugdan nagateng prank ni Papa Gabriel. I love you text. I love you text. Tengkuanan i-prank si Papa Gabriel nga nag-text sa isang cellphone. Diyan. Ngani ang mga loader sa mga cellphone. Ang pasumangin lang nga na ay nag-text ni sa I love you. Pasalamat ka nagkita sila gahapon. Text sa baji kita hay. Hay rapid. Bangin na ba guys ha? Ang pakita nito guys. Mo na text ni sana. Dudir. Dudir ra pasumangil. Simulan na natin. Pader. O pader. Na may nag-text lagi na sa imong cellphone. Pasuko na. Ha? Ay tiaw, naman lagi nag-text danig I love you, I love you. Love you. Nag-text dari mong cellphone. Ikaw gadud. Na lagi na. Hala gadud kang kagwanga ka. Na guys, na nag-text ni sa I love you. Tanawa. Tanawa guys, na. Ha? Nanay siguro na. Ha? Nanay. Ay nanay. Ha? Ah, nanay pa sumangin na pagka. Nanay, tanawa guys, nag-text ni sa I love you. Oh, tanawa. Tanawa guys. Madakurungan gadud ha. Madakurungan gadud hang kagwanga ni. Bantugay ra. Maglakaw-lakaw. Na guys, tanawa guys, tanawa guys, na I love you guys, na lagi I love you ni Papa Gaday, tanawa. Ikaw gadud pa, sakpa na gadud imong kabuang pa. Pasngan gadud ka na. Na gadud, pikhan gadud ka na haron. Na guys, na nag-text ni dyan to ning layas man. Ha guys, sakpa na guys, sakpa nag-text guys, pader, sakpa na gadud imong textmate pader. Tagasa man imong textmate. Ati gazig ka. Na lagi nag-text na rin I love you ko no. Salamat sa pa nagkita gahapon. Nakagakas ko na sa nimo. Jati nagadug hinaraga jud bantugan day guys gahapon nagdali-dalig. Padagas motor na day kasabot kagwanga ka. Aja ka mapikhan ro na tong chichi diha kay tinab ni. Dini binuang. Nag-inom tani jud tuba guys ya. Labo na pagiring-giring ni. Tagay tani jud tuba guys ya. Tagay na naman natag tulo ka galon. Nanday nagpagiring-giring si Papa day, tanawa day. Tanawa guys, tanawa. Kinsa na yung text guys na, basahan ninyo guys na. Na tanawa guys, basahan na to guys na. I love you, Gab. Salamat sa imong pangari gahapon. Paano kasi imong kabuang pa? Impas gazig ka. Impas ang gazig guys. Paano kasi ng person? Ang hangad-hangad kay tinanood ni nga. Ipabasa na nimo tama. Tanawon guys, atong ipabasa guys, kay di gazig magmahay. Kay nga siguro tag binuang ni nga guys. Tanawa guys, basahan ninyo guys. Basahan ninyo guys ang mga text dari tanawa
Tanawa guys. Tanawa Pinsan na bising nabuang na na. Ha? Tik-tik sa manag. Mag-text lagi ni I love you ko no. Kagwang ka pa. Buang na nang madyan lagi. Na siguro kay katagbo dadto. Lagzag ka. Aso gising-gising kay na. Pikhan ka sa haron. Pagiring-giring ka. Sakpan ang guys. Awa. Basa. Basa. Tanawa basa. Aso dagandagan. Basa. Basa lagi. Kagwang ka basa. Bantay bitaw. Sa may nakabutang. Alibi ko noon. Basa ha. Buang. Sa nakabutang. Sa nakabutang na. Sa nakabutang. Perlu tipas na yun eh. Basa na saan sa mana? Pitin. Kira ito number na yun eh. Guys. Kagwang nito Papa Gabriel. Di man basta-basta mo prank ng kagwangan ni. Ipbitin man yan. Isa pa yung pamati pa. Isa pa yung pamati. Kira, tapi binuang eh. Lagi kaya ako sa binuang kay pikan kasi kanang kinamangway haga. Na, guys no. Dia. Tanaw guys, mo ni jang text meet guys, da. Pitin. Anong taon ni jang hungag sa jang ilong kay. Lodir. Nailad ka pa dir? Nailad ka? Ilad gamay. Ito guys, ang mga kung papagabalis ang reaction. Katuhon di. Lagi sang text meet guys, loader. Ito kasama man ganing loader, nag-aso nahudtan og load. Mapalit pa kog load. Pastilan. Papagabalis ang magpangaut isang masay text meet. Prank ra to father, prank ra. Asa sa binuang kay pikhan kasi na magbinuang ta. Na, lago. Guys no. Pabilang binuang gani sa impas kasi ng agi. Impas ka jud, cross the bull. Sa? Gagay ang text meet ni papa, kisay text meet ni papa. See? Hoy, kisay text meet ni papa. Kisay text meet. Dali. Dali na. Parang lugod sa prank guys, ug na maingat to kay mangutkop sa So yon guys, mag-shoutout sa day ko karon guys. Mo pa yung pagumandari og pa Milo. Kaya nag-prank man tagan yang Papa Gabriel ang butong na prank pa to siya or ako mo'y na prank. Guys no. Na prank pa kan hagan niya pa or ako imong gi-prank pa. Baw. Ikalbaan dai ko sa ganiha gamay, gamay. Ikalbaan ko sa ganiha guys og gamay. Pastilan gamay ra dai pod. Akurat dai ko no sidja. Mo shoutout sa day ko diha guys ni Ma'am. Shoutout ko diha nas Davao City ni Thirst TV. Shoutout ko Queen, always ko nagtanaw sa imong mga vlog. Salamat. Salamat kaadto Ma'am Thirst TV. Samot tagda-skip pag mga salamat kaadto. God bless ug amping mo kanuna sa imong tibok pamilya Ma'am. Og shoutout day ko diha ni Gian Margaret, always nagwatch og ni Ma'am Mercy, Ma'am, sino ba? Og ni Ma'am Mers and family, shout out man ninyo Ma'am. Og kinsa pa ni? Si Inday. Inday Isel. Shout out. Ano ba hindi naman Alera. Shout out ko diha. Shout out ko diha ni Inday Isel nasa Manila og asam garis karon. Shoutout kin nimo day, amping kanunay. So nag-uban mi dani sa una guys ni Inday Isel atos Manila, nagka-banding mi ni jag kay katuling adto kun narbaho ko didto. Jag si Kuya Gael 1 year pa man to try lagi ko panarbaho sus Ginoo ko guys. Di lali mabugang sa anak. Makagiring, pastilan arang kadto mingawa. Motong nagka-uban mi dani ni Inday Isel. Shoutout mi nimo day. Lami ra ba ni kadto mulutog tinulang manok. Shoutout amping mo kanunay. Og ni Ma'am Lenny Pakana. Og ni Kim TV. Og ni Karen Gale Vlogs. Shout out minizong tanan guys. Og ni Lucia si Bare. Thank you for always watching minizong tanan guys. Og ni Ma'am Bibian Borbe og deo pagazag ka ma'am hagazag nga reserban daring nangka. Hapit na siguro rin mahinog guys. Kakaana ta dani sunod adlaw. So tuan ay nagpa-reserve di ay sang kumari ni Mads Maripe.
Ni Mads Maripin, ni Nanang Kim Kim. Nagpa-reserve na sa duha kahiwa, pohon. Problema dari guys, ug karing dako mo'y dabong na, pastilan. Ako luoy. Sa una langs. So ayan guys, nahuman ako pamilo dari sa mga pilunon. Diya guys, ang mga pilunon dari. Naman na nagpilo kang papa dear ni nga. Masanina, hangi pilo ka rin naman nag-idja. Kim Kim, mana. Huwag ng mga kabog, mana pod. Nagilas mga kuyas, mana. Tatopay mga hinangir, hapapot kong pampilun. So, unsa na po ito ng pilun. Guys, kamuha to sa mig merkado ka rin, kay mangumpra mig maridyo. Sa mga baligzar at tindahan, katong mga waan na diha, magkumpra min palit pag kong ice wrapper. Kay, purot na ka mga ice wrapper guys. Halin ka ice wrapper. Ice wrapper, halin ka ice ron kating init. Madura pag magkadag init, kim halin na ka mga ice. So guys, ito na mis merkado ron. A few moments later. Buta mi guys, gikan na mig merkado. Nga tanin jo. Ngaon. Ice cream. Oh, ice cream sa nganda ni. Rocky Road, Jumbo Cone. Cone day ni guys. Ang gipa. Kuan guys, gipa ice cream. Si father. Karon na sa puton naghangi prank kanihas text. Loader man sinto guys. Kabuang nga nas Papa Gabriel. Kantanin jo niya. Nganta. Nganta. Guys. Ini ya. Yummy. Just ginuko. Pa. Ako yakin kasi sa atong hapon ni Zaha. Guli. Praman mi. Malag na prank. Pasakay. Na ice cream ka man. Say no. Yum. Nya oy. Man. Ikaw. Kuya Gael. Asa man ka? Kuya. Asa yawin ka? Paris. Kita. Kumay. Nani nang imo? Dada kan lana de. Yes, apa ba? Dali na ice wrapper diha. Palit mig ice wrapper guys, magama mig ice. Mara to mang video nga adlaw guys. Salamat sa pag-abana mo. See you tomorrow. I love you. Waka na prank si Papa Gabriel guys. Sunod ato na pud sang i-prank kung saya tang i-prank tinja. Bye na Kim. Bye guys. See you tomorrow. I love you amping mo tanan. Salamat sa pag-aban. Bye.